susuman siya mukaunuban sayang mga tinunan miuga sa ilang mga til ug miingon nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo naghatag ako panigingnan aron ninyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo kung ako nga inyong Ginoo magtutudlo nagugas sa inyong mga til pag ginugas ay usab kamo Kinuklukitan sa sahod sa Exodus. mihugas Kamong tanan hindo na gawas sa usa ka ninyo. Pag hinigugmaay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. Naghatag ako og maayong palagingnan. Sama nga ako mibuhat niini, inyo usab kini pagkabuhaton. kaninyo naghatag ako og panigingnan aron ninyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo tungod sa inyong gugma sa usag-usa makaila ang tanang tao nga kamo akong tinunan ang Ginoong Jesus human siya mukaunuban sa iyang Ginoo, mga pinaagi ni Jesus imong gipakita kanamo ang imong hingpit nga gugma. Busa kami naghinaot nga imong dunggon ug tubakon kining mga pag-ampo nga among gipadangat kanimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. sa akong gibuhat kaninyo naghatag ako og panigingnan aron ihatag ko kaninyo nga mag